No, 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 no. Amigo, buutan ka ayo liwat sa iyang amo. Dili mamaak, dili manuhik, dili mamatid kay dili kabayo, di mamaak kay diway ngipon, dili iro, di sad manusik kay dili manok. Ang akong amigo, katias ng kamang-kamang sa kamot-kamot. Ning dagan, nang lakaw di ay, ning lakaw, hinay kaayo, aking amigo, nga tilas, nga buutan, liwat nako, matsu gwapo buutan, aking amigo, nga tilas, ning kamang na, padong sa abaga, pero pirti pagkahinaya, kay nag-aginodra, tayo, okay, balik na as. Balik na as ha. Okay as. Okay as. Ari as. As. Pahinguhan na mayo as. Ano na as? Na, diyan gas. Balik na ito as. Jom.